Paminaw mong tarong ha sa mga mapahimuslanon diha. Labi na ning mga tag-iya gasolinahan. Maingon dayon nga short me maong magpasaka mig taman. Na hugot na ginabawal, ginadili sa Department of Energy. Bisan pa man dili ni ipatuman sa Department of Energy. Imuha na ng sense of responsibility, isip tawo. Kung nakay konsensya, dili ni mo na buhaton. Diba? Tama ba, Radyoman Janet? Nakay konsensya sa imong isig kaingon, nga di ka magpahimulos nila, dili ka magpahimulos sa kapitos nga ilang nasinati, di na ni mo na buhaton, automatic na mabutang sa imong una-una. Pero magwa kaagig value sa elementary. But anyway, daugang nasab nga anti-hoarding rule alang sa atong mga gasolinahan kining pagtanggi daw na magbenta ng walang sapat na dahilan. Sirado rag kalit ba nga wala gyapon, wala gani pulos, wala hinungdan nga pagsarado rag kalit ay lagi save na di ay og supply in case mahutdan og supply ang tanang gasolinahan, sila naa pa sila, so ilaha ma-hoard, mahakot nila since hakog man sila mga kanus tao sa tama nga term gani anak ka ng selfish kayo ba nang way pakialam sa laing tao nga sila lang mag-ablay makuha na nila tanan customer ay ana mga kasama ginadili po na o ginabawal sa Department of Energy. Klaro kayo ha sa mga tag-iya to gasolinahan now sa atong mga konsumante. RMN Kuskus Batikos. Sobra ang pag-stock og gasolina, crudo og unsa pa nga petrolyo aron gamiton sa kaugmaon. O sa mga ugma nga umaabot, gamiton mag-stock daan og sobra-sobra mga kasama, mamalit, mang-hoard o kana dili gyapon na bawal gyapon na, pero common sense naman ni kanato ang tanan mga kasama, sense of responsibility na lang nato ning tanan. Isa ra man ta mga Pilipino man ta. Isa ra man ta ginatamakang kalibutan, diri ra man ta sa Pilipinas gihapon nagpuyo. Magtinabangay na lang ta, di na lang ta mang-hoard diha, mang-stock diha og mga sobra-sobra nga mga petrolyo. Kung ikaw gasolina o kanang gasolina imong ginagamit, kung ikaw diesel lang imong ginagamit, wala ka ga-hoard. Kana likayan na lang nato na. Isip sense of responsibility na lang nato na tanang mga kasama. Magtinabangay na lang ta inay. Instead of magbirahay kita pa ubos, magtinabangay na lang ta mga kasama. Di na lang ta kanang ayaw ninyo huna-huna ang inyong mga kaugalingon lang. Kitang tanan ang naglisod. Iyahay na lang nigsalbar karon Radyoman Leo, ano milabot sa uban. Sige, kung kana inyong mindset, ipadayon lang na kung mauna inyong paminaw ninyo nga mauna ang inyong mga baruganan or kanang paminaw ninyo nga maogyud na makatarungan nga kami naman may kwarta nganong wala kuhaan man mi katungod nga maka-hoard, nganong kuhaan man mi katungod nga magsobra-sobra mig palit. Sige, kung daghan mong kwarta di ay kining mga katawhan di ay sab nga naglinya na karon sa imong gasolina kana ha, imagine na daghan kag kwarta, mang-hoard ka, daghan kag galon nga gipangdala. Dito nimo ipang stock, dito nimo ipang paslak ang imong palitonon. Kay lagi daghan man kag kwarta. Unya kung mahurot rag galit ang supply, unsa may palit atong mga nagsunod nimo? Oh, kisa man ang sala, imo ra gyapon. Kinsay basulon basin pag kulatahan pa ka sa nagsunod nimo diha. Pila na ang nagsunod nimo, naglinya na silang tanan diha, pila sila ka oras sa gulat diha aron lang makatubil. Last stock na lagi, imo arang gihurot oh. Kisay luoy karon. Ang katong nagsunod pero ikaw ang musunod nga kaluoy kay kulatahon man ka. Hinakog naman ang imuha. Greed na kumbaga. O di ba? Napa na sa 7 deadly sins. Nagyod, ikaw naglani. Kung napakay konsensya gyud nabilin mga kasama, di mo ni pangbuhaton. And last but not the least mga kasama, alang gyapon sa isip mga konsumante, biglaang pagbili ng maraming fuel dahil sa takot na maubusan. Ikaw wala ka fuel tank, wala ka full tank sa una, pero kay naay crisis sa petrolyo o sa lana mga kasama, magpa full tank ka everyday na dayon. Kalit rag impulsive buying mga kasama nga or mag-panic buying na dayon. Put do na tanan stock, put do na tanan supply. It all boils down to hoarding as much as possible mga kasama. Kung naa pa kay konsensya nga nabilin, undangan na imong ginabuhat mga kasama nga pagpang-hoard. Wala milabot kung dato ka. Ang among giuna-una diri kasama,
ang pantay o patas nga pag-distribute. Ayaw ipaira o ayaw ipasulabi ang imong pagkahakog mga kasama. Ibahin po na sa tanan kay kita mang tanan nanginahanglan. Ayaw huna-huna ang ikaw ra ang nagpuyo sa kalibutan. RMN Kuskus Batikos.